Hi mga karonbel, kumusta? I hope okay ra mo tanan. Inyong nakita usa ka lagutmon. Ang lagutmon mo isud-an ko. Yes, himo na toong sudan, himo na toong tortang gabi. So you can see ato siyang gikuskus. Ang atong mga ricados kay bombay, sibuyas dahunan ug ahos. Atong butangan og sa kaitlog. Kung ugahan ra mo ganahon basa-basa pwede duha ka itlog. Inaani ka daghan ng asin ug bitsin. 1/2 teaspoon ra ato siyang i-mix-mix. Og butangan siyang pepper, lami siya para nako pero nara ninyo kung di mo ganahag na pepper. Ang gabi or taro in English or kang ganahan kag scientific name kay Colocasia esculenta siya or in Costa Rica gitawag siya nyampe, daghan siya benefits na siya fiber, na siya high level of vitamin C, vitamin B6, vitamin E og makatabang siya pag-maintain sa healthy immune system. Taas po ni siya carbohydrates, mga uban ilungag ra ni siya dili na mag-rice. O di ba? Gistorya-storyahan na nato nya luto na. Ako ra siyang kinutsara pagbutang dito sa kaha. Unya kung gusto ganahan kay bula-bula nya deep fry siya dahag mantika pero ako i-flat ra nako para tipid sa mantika og tada! Bongga na sa kantidad nga 33 pesos. Og mao kini ang atong tortang gabi. Happy eating. Mao kini ang Ronville Gums.